Ano usa ka COVID positive patient nga nabiktima sa gibaligang oxygen tanks online. Samtang local vaccination operations center makig-alayon sa contact tracing team sa posibleng takod sa COVID-19 sa usa sa mga vaccination sites. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangang gi-isolate karon sa ilang panimay ang usa ka 42 anyos nga kawani sa usa ka warehouse company human magpositibo sa COVID-19. Nahukman sa crisis management team nga ipaubos siya sa home isolation human hilanti usab ang tulo sa unom niya ka mga anak. Sa milabayng Biyernes, naglisod na siya pagginhawa, busa nagpakitabang ang iyang asawa sa ilang mga paryente aron mapalitan og oxygen tank ang iyang bana. Ang iyang igagaw among gikontak sila ma'am. Unya nipalit dahin sila og oxygen sa Facebook ma'am ba sa page. Unya pagkuan ma'am kay niingon man nga i-deliver daw diriha sa Lapu-Lapu City. Nya naghantod na lang og alas 11 sa gabi ma'am wala jud naabot ang oxygen ma'am. Unya naglisod na og ginawa akong bana. Gihatagan ng RTV Balitang Bisdak sa asawa sa COVID-positive patient og screenshot sa chat sa mga kabanay sa iyang bana ug sa online seller sa oxygen tank. Among gi-research ang profile niini sa social media apan di na kini makita. Kontak sa iyang igagaw sa kuan ma'am sa page ma'am kay dili na sila makontak ma'am. Murag i-block na sila ma'am. Ang CSWD Lapu-Lapu City na ang mihatag og oxygen tank sa pasyente human masayre ang pait niining nadangatan. Nakadawat usab sila og mga hinabang gikan sa lokal nga hagamhanan. Fully vaccinated ang 42 anyos nga warehouse man. Niadtong Setyembre 2 nga mo'y schedule sa iyang ikaduhang second dose sa Sinovac, napaubos siya sa swab test. Human may pipila ka mga kaubanan niya sa trabaho ang natakbuyan sa COVID-19. Sa first dose ma'am, gi-interview siya ma'am. Nya ang second dose, interview ba? Ang second dose. Nangutana lang ma'am nga unsa daw iyang mga allergy ma'am. Maura. Maura ma'am pag second dose na. Subay niini, makig-alayon ang local vaccination operations center sa contact tracing team aron masuta kung may pagtakod-takod na ba sulod sa Island Central Mall diin nagpabakuna ang 42 anyos nga warehouse man niadtong Setyembre 2. Tanaw na to unsa asa mga butang ato ang dapat i-improve sa atong system. Is there really a need nga i-include ang mga questions nga maskin wala sa checklist sa DOH ato nang tanawon may no. But ang importante is ma-coordinate man nato sa ato ang contact tracing team o sa swabbing team. Pahimangno sa taga Local Vaccination Operations Center ngadto sa mga vaccinees nga kun ugaling maglain ang lawas o baka makasinati og mga sintomas sa COVID-19, mas maayong i-delay na lang una ang schedule sa bakuna aron dili makahatag og risgo dili lang ngadto sa mga vaccinators apan mismong sa kaugalingon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.